nga mura man ka og baboy nga mukaon ngano man unta nga busa karon buhatan ka na namo og kanang murag pasawan. Adunay usa ka istorya sa usa ka gamay nga tiguwang nga nagkalisod na gyud siya og kaon, nagkurog na iyang mga kamot ug magkamumuho na siya kung magkamuritsing na siya sa iyang pagkaon ug ang lamisa magkahugaw ug magkakatag. Ug kini sa iyang kahimtang nagpuyo siya sa iyang anak nga minyo. Busa nireklamo gayud ang asawa sa iyang anak, ningon siya, dili na jud ko magmalipayo ni ining pagpuyo kasamok na gyud kaayo. Naglagot ang niya asawa. O usa ka higayon ni ana, ilang gisabutan sa iyang bana nga ibalin nila ang maong tiguwang didto sa kusina. Didto nila butangan og usa ka lugar aron didto na siya magkaon nga siya na lang usa. Usa ka adlaw, nagkaon ang maong tigulang nagsigig paniplat sa maong magtiayon ug sa iyang pagkaon nagkurog-kurog gyud kaayo siya ug nagkalisod sa pagkaon ug didto nangahulog ang iyang pagkaon ug ang iyang plato nga gikanan nahulog ug nabuak. Perting laguta nila ug sa iyang asawa ug didto niingon siya nga mura man ka og baboy nga mukaon ngano man unta nga busa karon buhatan ka na namo og kanang murag pasawan ug murag kanang kahoy nga maoy imong kan-an para dili na kani mahulog di na mabuak. Ug didto mga igsuon, sugod sa ilang pagpangaon, didto na kanunay nang magkaon ang tiguang layo sa ilaha. Usa ka adlaw mga igsuon, ang ilang anak naghimo og usa ka duwaan kahoy-kahoy. Kanang anak ilang pinangga kaayo. Ug nangutana kaniya ang iyang amahan, anak, unsa man ang imong gibuhat? Ingon ang anak, ako ning ipurma og plato-plato haron kun ako nang mudako ako kaning ipagamit sa inyo. Unsa may lesson nga atong makuha sa mong istorya? Kinahanglan anaa unta ang ato ang tumang pagrespetar o paghatag og dignidad sa matag usa. Ilabi na gayud sa atong mga kaigsuonan, ilabi na sa mga less fortunate ug sa atong mga ginikanan, mga senior citizen, mga tiguwang na kaayo nga mas nanginahanglan kaayo sa atong pagtagad. Nganong ako kini gi-share kaninyo tungod kay ang ato ang ikaduha nga pagbasa nagisgot man kabahin sa pag-reject sa gitawag nga favoritism. Mga bayo mga kaisambingay, angay likaya nato ang gitawag nga pagpabor-pabor. Angay likaya nato ang gitawag nga naatay pagpili kung kinsa atong gustong alagaran, ang atong pagpili kung kinsa sila inilabas sa katilingban. Mga igsuon, instead, we must see that Christ is present among the poor. Ato gayud masatagan ug igong pagtagad ang mga kabus nato mga kahigalaan. Mga kaigsuunan, maura ba na ang gisgutan usab sa atong ebanghelyo karong adlaw kay nganuman dili unta kita magpabungol-bungol og dili kita magpaamang-amang. Naa ang maayo nato nga mga padungog, we are well-being gawa sa atong mga kaigsuunan nga handicap nga mas makaluoy kaayo ug ato kini silang tabangan. Aduna usay bungol ug mga amang sa katilingban, not physically but socially deaf and mute. Lisod mga kaigsuonan basing apil na ta anak. Nagpaamang-amang ta sa ato ang mga panginahanglanon ilabi na sa katilingban, nagpabungol-bungol ka labi na sa pulong sa Ginoo nga atong nadungog, nga ato lang ipalahos dayon sa donggan. Lisod kaayo mga kaisambingay. Busa mga bay atong gamiton ang atong baba sa pag-appreciate sa mga butang, pagpasalamat, pagdaig sa mga kaigsuunan. Mga bay o mga kaisabingay, let us focus on the positive, on the good side. Let us stop chismis. Let us stop tanang mga panglibak, tanan nga mga pangdaot, ilabi na gayud ang panghimaraot. Dangon nato na mga bay kay makadaot ka na kanimo, makahatag ka nagkaalautan. Usab mga bay, let us listen clearly and intently to the message of God in us. Let us continue serving and preaching His good news. And also mga bay, let us listen to the voice of the poor because God is always present in them. And so mga bay, mga kaisambingay kita nga gigasahan nga makaistorya o makadungog
ato kining pasalamatan sa Ginoo, ato kining ibalik kaniya sa mga maayong buhat nato, kung unsay mga nadungog nato nga maayo, ato kining i-share sa atong mga kaigsuonan, kung unsay maayong pulong nga ang ipagawas nato to appreciate simple things among others, let us do it. So mga bay, atong timan-an nga ang Ginoo patas sa kanunay, sama sa iyang patas nga pagigugma ug paghatag og kaluoy kanatong tanan, ilabi na gayud ang pagpasaylo sa matag karon ug unya. Busa kining gipakita ni Kristo mauunta ang ato ang sukaranan alang sa uban. Hinaot unta mga bay, maghatag kitag inspirasyon sa kanunay. Hinaot usab nga ikaw sa karon nakasimba na. Kung wala pa, ayaw ipalahos ang maong nadungog nimo sa pikas dunggan, kay kini makahatag ka nato o kaalakutan. Mga bay o mga kaisabingay, sa kanunay ang Dios manalangin ka natong tanan sa ngalan sa Mahanok sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.